So guys, sorry kay no nga karon pa may kabalik og video kay kuan kay dire kusog kay hangin nya ang mga balay nga guba pa gyud. Ug kani ginilubiha, oh, natumba gani sa bagyo. Ya, pila pod ka kuan semana ang brown out diri sa mua. Ya, napamigi pang ayo-ayo pod nga mga balay kay tiging kuan na bitaw diri, luoy kay amo ang kuan diri sityo Malindog, luoy kayo, nga guba pang mga balay. So, mao gani nga among kauban wala diri ron, kamiran tulo, kay nagkuan pa sila silang balay ba, kay ang atop ko nilupad man god na ang usap namong kauban, silang balay natuwad gyud na mo nang dugay pa kay mi naka himog balik og video kay saon man bag-o pa po ni siga diri sa mua, mga usa gid ka bulan usa ning balik pod ang kuryente diri sa mua. Maita among balay kay nakalabang gid siya sa crisis kay paghangin ninghapa ra man siya gamay, motong gamay ra siya og guba, nadatugan ra siya sa putot sa lube niya. Mua gani pod bay, mong balay bay, oh, pagtumbas kahoy ba, ug wa siya ning likay, oh, igo gid among balay, galing may respeto pong kahoy kay nananghid man sa daan usa siya motumba. Nakalikay among balay. Aw, kato na nung balay bay, di kito kumpiyansaan. Kay kani unog hangin, mulupad man pud siya. Ah, ya tira. Grabe niya. Unog kuan sa hangin, mubalik na pud siyang kuanan. Ah, yate. Na day gamot. Matay buang ano? May tumbalaya. May gyud. Pagkalihi ba? Ah, may pagkalihi. Boyo god. Basta gid. Pero wala gyud. Og wala pa tong bato babaw sa inyo ning toko dito inyong balay, murag Bukas. Murag sinsilyo gyud. Sus. Sus. Di po to siya pod. Gahi pod. Gahi. Gahi. Gahi kay kahoy man na unsa. Anong alam mo? Pagka bugula. Sus ko, marites. Ha, usa pa niya, usa pa may sugid sa mong balay. Wala na? Wala na bay. Ah, humahor. May kaigit mo na yung kuan di. Oy. Bastang igita. Kung gani ko nagingon sa mua nga wa pa'y bagyo na pukas ng atop. Pero pag bagyo, ah, nara gyapong atop kay tunggo ba sa wa pa'y bagyo, giayo naman namo daan. Na. Ya, sa pa'y kuan nimo dito. Balita nimo sa imong balay, wala na? Kay sig Eh, mga bay, basig na pa dito ko anong nun. Paghuman sa bagyo man dang gilantaw sa atop kay pag kusog sa hangin dito man mi sa atop kay gipugnan og maayo nga di molupad. Ay, yate. Kay saon na lang mawa ang Maya. atop nga mabasa puta ay. Oh, Grabe gid yun. Duwa ka na ba sa ato ba? Dito ka sa Oh, atop. kay pag kuan nampun mi sa na kay mo na gipugnan mo kay ron dili ma kuan among mga kuan ba unsa tong mga naa sa mga Ah, accessories ah, nakog kanang ang Nasa sulod kay- kuhan mo yung mga atop pag bagyo. Gigunitan Dito jud mo na ako eh nago bisag kusog kay hangin. Ah, gigunit. Bahalag maigo ko sa sen basta Ah, madispensaan lang ang atop. ah, May gani bay, wa ka gilupad. Ah, basta kay manggunit pag ko kay sige. Abutin tagag Amerika ato. Oh, yeah, matra. Nga. Yati, no? Bisang natagakan inyong balay og Wag kuan bay. gisalo, mo tong gamay ra kay pagtagak sa kabulig ako man dayong gisalo. Dayon ang putot mo ortoy nilapos. May gani kay nabuka ba sa kong kamot ra kay gahi. Ah, matay buanga. Mao din ang pagsin mo kamot. Grabe gid naman bay. Matay. Mura magkubal. Usa ko bala bay. Mura magkubal sa kanding manurande. Yati. Ah, grabe yung mga balay eh, no? Tinugnan, mo away pugong-pugong ako mulakaw. Ritso. Kuyog sa akin, ang alang. Kusog kay hangin Nga na nimo, ang alang na naman ay buot. Grabe blaya nagi buot bay. ay nag inog Buot ka? inughampak sa hangin ko nako hapa. Ah, hapa po ng balay. Hapa po. Kunal! Anak ba? Susi! Wag yun. Wala. Gani nga gani oh, gani kapugong. Ah, magbuot na. Wa mo na itukod. Napa ko dire bay ora mapugnan ni nako kay ora napa ko'y pangyam-yam pod nga Nga gamot nga. Sus. Pati mo na nagwaya. Lay atong mga pisig, ipanghigot ba isok siyang balay nga. Ah, ah, likim silbi. Atong piri. Pisi sa barko! President Barko, grabe. Nya, buot ka? Kada hapak sa hangin ko bunlot po dire pikas. Ah. Ana ko dito nga bunlot mo. Ah, na sa tudo! Dagan! Ha? Oh, hingi. Ka usam ka niya. Wa na, tugnaw ka. Ah. Sa imo ha diha dito wala Mo na na isa kabaw imong haligi. tik-tik na to diha do kay wa tay ayom nugi tas tong balay nga among balay bay sultian di ka bay. Bati ka tong balaya ang haligi gabok. Ah, Gikaon sa anay. Man ato bay. Unya pag ulan dipinsa gyud panangtang dahil namong haligi dayon kay kabukod nangtang mga haligi butang ang atop gipanuban oh di Mo lo mega bagra. Mo tong Mali, so gid yung balay. Bay kay kuan kay ma, ato man tong Bahol unsaw na oy, oh. Ato man to siya mapamuban kung Mapamukan mahangin niya. oh kato na gikanlat nang saman. Makuha pod ang haligi manang na tamang tabang ginako Bye. kay migo ko ta. Ikaw diha. Wala Ha? na kay Sama. murag Hilaw naman ka sa imong balay dito. Signa unsa na ron to? Sigpa tabang kag panday. Karon nang Kargador murag man pa to. to siya, murag to siya tabanong. Oh. Oh. Hindi kita siya. Ato sila ti ako lasa ro rag. Nagsaysakay na ros panganon. Wana ron, wana rin purol. Wan ah. Lain na pod ni, renew na pod. Unsa man. Renew gyud. Laka oy. Unsa man. Mo din luya kay sag naong day giina di ay, no. Dito mo San Carlos gapon. Dami gisusi na ko dito sa San Carlos wa og O say guba. ah, sa guba wala nagyayo. Paghuman sa Nya wa bagyo. maglagi na ipaayo atong kasada diha. Ikay nagsusi-susi, wa ka kasusi resto ang kasada. Wa magani na sa minto. Ana Pirti na kadugay. Kuan man na Unsa siya. man. Depende ra man na nila sa mga kuan. Kung ilan ang trabaho niya, makuan na. Ah, sa ato pa, ikaw day tikuan diri day nga. Ato atong mayor rito kay. Ayaw, Ikaw may ay maglalis-lalis bay kay Basta kung unyag ako na mo mayor, ako tang pasemento tanang kalsada, wa na mahabilin. Ah, among hero ah. Kung magana Unya, ka kapasaminto anang tuhod nimo nga Ah, unya, piti na unya dako ra ang ni bay palot sa kung motor. unya ra ni kung mo kuan Unsa? ako sa pagka mayor ba, pasamento na ko. Oh, Ipahamis. pero ang Iparitoke. panit sa imo ang tuhod Tama. ba ni ipo sa minto. Paritoke man. ni mo bay. Tuma pa din sa mong tuhod bay. Ay, unsa? Uy, Bahalag dili na siya aw itom na siya bay. Importante may glawas. Uy, buti. Uy, buti. Ah, kana siya May glawas. Design na, design na. Unya, ako Bay, tang balik ko, sultian, kay kini ato. sultian di ka. Ang kanang tail ba, importante yun. Sana pagtindog. Nya karon kay gibuti naman na. Di ikaw may glawas. Kana siya, kuan na siya. Gitoyo ko na kay butangan ko design Dili ba. kana siyang kanang mga buti-buti di gina nato matuyo kay wata kay balo ginagikan. Nausa og gikan na si mo skincare. Ah, mga hugaw ba? Unsa man? Mga wa man ka naggamit og dishwashing good. Unsa ka? Ya, unsa man ka diha? Sa may imong salo-salo sa lubi, wa na. Ana yang lupi na urot na kupras na. Sa ang pagsalon hurot na sa hangin. Ma. Wa gid kag salo to tanan. Okay, gisalo na ko tanan pero Ang usa, usa ang pagsalo na pod nga nahurot nagtumba sa hangin. Unsa may itumbang Sino mo tumba matato sa mong balay bay ang usa ka duha ka buok punuan sa lubib. Ako rang gisagang. Ah, grabe. Natay. Pero nahurot ang bunga. Giingnan ako nga tumba kay ah Diri ra ka nako. Ah, ako Kaon may ka. naya. Butang Dire. ba? Ah, Sa gabi ina ko. Lungtod. Basta dili mo kun kuha na ko rep. Eh. Pagka ugma, humas bagyo. Laag ko. Sus. Tingkit tig butong buli. Saman. Di ba, wa ka nagpinggit dito. Nga lang kay lubi. Dagdagan pa Wa dito. po ka tinanom ko. Kami po, wa ko'y lubi, bro. Kapingkit yan. Ang zaman. Ah, Di pa ba yo? Sus, ana na ba? Alang-alang magkunta. Saan ka diya, bird? Asa bro yung mga kuhan ron? Ang balay ron, na basig na utso na tong haligi ato yung balay. Hambog-hambog pa ka ba? Nya inog adto din hamo dito. Wa na gipansugnod na. Kini po to siya mga kuan. Kay to tugas to. Mga Tugas. Nakakaraan Sige ba? So Nakakaraan Karon. malindog. Pwede ko mangayong number ni mo miga. Kada adlaw ko ni. Nimo mangumusta bisan sa atong talk nga di makasamok. Only other topic, baby, di ka maglato.